Alzama sa remisama sa Occidental ang sitanan ng nagtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC Maayong Adlaw. Ako si Dazzle Humortison. This is Alzama's Today. Ito ang mga headlines. Mayor Ando Waminal og Asinso Usamis team gihatag ang maximum bonuses alang sa tanang empleyado sa LGU Usamis. Kahimtang kanhi sa Usamis dili na angay mubalik. Sumala pa ni Attorney Andy Waminal. Mensahe ni Diis Waminal sa katawhang misamisnon atol sa pagsugat sa bag-ong tuig 2022. Mga grasya o mga pagsulay sa tuig 2021, gipadayag. Asinso Usamis Administration mituyog sa paghandom sa ikap 125 katuig nga kasumaran sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal. Ug karon ang mga detalye sa Alzama's Today. Mayor Ando Waminal ug Asinso Usamis team gihatag ang maximum bonuses alang sa tanang empleyado sa LGU Usamis. Ang good news sa report ni Rino Carlo Lee. Mapasigarbuhon nga gipaabot ni Usamis City Mayor Sancho Fernando Ando Waminal nga siya uban sa Asinso Usamis team nag-release sa maximum bonuses alang sa mga empleyado sa LGU Usamis sa ikatulo nga magkasunod nga tuig nga gipahigayon adlawng Biyernes bispira sa Pasko, Disyembre 24, 2021 sa Usamis City Gym. Gisaysay sa mayor pinaagi sa iyong official Facebook page aron mapaabot sa katawhan sa Usamis nga karon nga tuig nakadawat sa 50,000 pesos cash bonuses ang mga regular nga empleyado sa lokal nga pangagamhanan. Mao kini ang collective negotiation agreement bonus kon CNA nga nagkantidad sa 25,000 pesos, productivity enhancement incentive kon PEI nagkantidad og 5,000 pesos ug additional allowances nga 20,000 pesos ug mosuma total sa 50,000 pesos. Sa pakiginabi usab ni Mayor Ando Waminal sa mga empleyado sa City Hall kaniatong bispera sa Pasko, gibutyag ni ini nga sa dihang sila gaandam paalang sa mga bonuses na hibal-an ni ini nga ang giaprobahan lamang mao ang CNA ug PEI ug wala pa ang SRI o ang Service Recognition Incentive. Apan sa pagpaningkamot sa legal counsel ni ini headed sa iyang legal consultant kasi Attorney Indy Waminal, nakitaan ragayod kini ug paagi. Gusto lang ko pod usbon nga magpasalamat kaninyo kay ang inyong pagtabang ug pagsuporta maoy nahimong nagdugang sa success sa atong administration. Pakpakan nato ang naadiri karon. No? Mao kami naningkamot jud mi nga kung unsay pwede nga mahatag within the bounds of the law, no, ma-optional or even labaw pa kaysa unsay pwede, no, munay role ni Attorney Indy. Munay silang Attorney Indy, silang Attorney Hana, silang Attorney Sam, nga kung gahatag tag serbisyo nga 100%, moingon pag yun may ni Attorney Indy nga kanang 100%, pulangan na, let's make it 120%. So, muna nga ang ato mga abogado, they look for ways nga mahimong 120% ang 100%. So, gusto mi magpasalamat. Kamo, kabalo man yun mo, di man niingon nga pinolitika. Kaya nga no, sukad 2019, unang tuig pa, nga ga-Pasko mi, nga isipin yung opisyalis. Diba, naningkamot mi, kung unsay maximum nga mahatag, nga ma-enjoy ninyo. Dili na pinolitika. Eh kung pinolitika pa, adi wala na mo to buhata atong 2019. Ang mga contractual staff usab nakadawa sa tig 45,000 pesos o 20,000 pesos alang sa tanang job orders sa LGU Usamis. Karon, no, ang atong mga job orders nga naa dire, oh, ang inyong
food packs, tanan pareha mug madawat sa regular, no, wala may kaning di man takahatag og CNA sa kaning job order og ang atong contractual makadawat og CNA, no, kay mo man asa balaod contractual makadawat og CNA, walay PEI ang contractual og ang job order. So sa atong mga job order og contractual, no, makadawat pod mog tag 20,000 nga inyuhang cash bonus. Dugang pa sa mayor og mapasigarbo usab ni ini nga gipaabot nga ang tanan nga madawat nga bonuses sa mga LGU staff legal gayud og tungod kini sa pagpangga sa Team Ascenso Ozamis ngadto kanila. Ang akong maistorya kaninyo, no, kana legal na tanan nga inyong madawat og kana amo nang gibuhat na ningkamot mi tungod ingon ana mi mupangga kaninyo og sa tibuok taga Ozamis. Gawas pa sa nadawat nga mga cash bonuses sa matag empleyado, nakadawat usab kini sila sa special nga food packs nga mismong si Mayor Ando Aminal gayud ang gapili tag sa kasako nga bugas, ham ug cake sa Carmelas Ozamis. Of course, special mang yud ang food pack sa mga empleyado. Ha? Kami gusto mi nga magsadya tang tanan, magsadya ang tibuok Ozamis, magsadya ang tibuok probinsya, munang nanghatag tas pamaskong handog. Pero nakadawat na mo sa pamaskong handog sa barangay, gusto gyud namo nga mas merry pa gyud ang Christmas ninyong tanan. So kining food pack nga gipanghatag karon, no, naana daman mo special. Special yung gani og sa inyohang putos pod, no, nga basta inigabri ninyo unya ana inyong ako lang ipabot ninyo nga muna ang akong mga favorite nga mga ingredients, no, personal nako pagpili yun ana, personal yun ako nagipili. Nakuha na ninyo inyong cake kagahapon, ha, kato. That is our original local bake shop gikan sa Carmelas Bake Shop. So, nakuha na ninyong coupon sa ham. Oh, unsa pa may line? Ang bugas. Wala, oh, sige, ang tag 25 kilos nga rice pwede niyo makuha later. Ha? Og mahinumduman usab nga sa pipila lamang kasimana nga ming labay, nag-release usab ang LGU Ozamis sa mandatory 14th month pay alang sa mga regular employees ni ini, uban sa 5,000 nga cash gift og sa tag 10,000 nga hazard allowance. Malipayon gayod nga gipaabot sa mayor nga taliwala sa pandemya nga nasinati karon sa kadaghanan, na pondohan ra gihapon kining mga cash bonuses nga gipang-release alang sa mga empleyado tungod kay nakita og na-appreciate gayod sa mayor ang performance sa trabaho ni ini og mga frontliners usab kini sila atol sa pandemic. Nagpasalamat ang mayor kay kining tanang programa og proyekto karon sa LGU Ozamis, nagmalampuson gayud tungod usab sa pagpaningkamot og pagsuporta sa tanang membro sa LGU Ozamis family. Alang sa Ozamis Today, kini si Rino Lim. Daghang salamat, Rino. Kahimtang kanhi sa Ozamis ay dili na angay nga mubalik. Sumala ni Attorney Indy Waminal aniyang report. Mga kaigsoonan, ako, no, nakita pong pudgod na ako ang agi sa inyong Team Ascenso headed by Mayor Ando Aminal. Siyempre, daghan pagyug nalipay, daghag nakabenepisyo sa mga programa o proyekto na napabot sa inyong adili na nato kailangan tagsa-tagsoon. Ug munang nakasayod yun ko, kani, angay yun nato ipadayon mga kaigsoonan. Dili na yun pwede, mabalik atong sitwasyon sa una. Kini ang prangka nga pahayag ni Ascenso Ozamis Administration Legal Consultant Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. atul sa gipahigayon nga distribution sa LGU bonuses Disyembre 24, 2021 sa Ozamis City Gym. Gihatag sa mayoralty aspirant sa Dakbayan ang pahayag human gishare ang iyang personal experience sa nahitabo nga pagpamusil sa gipahigayon ni Christmas Fellowship Dinner sa Team Ascenso dito sa Tangub City nga may resulta sa pagkamatay ni Lopez Haina Mayor og Vice Gubernatorial Candidate Michael Gutierrez.
Kabalo man ta untuhang kahimtang sa tuwang syudad sa una, ug unsa ang gusto mahitabo anang uban. No, nakita na ninyo natong niaging adlawa. Wala pagani ka step down si Presidente Duterte dito sa tanggob na agyoy lain nga nahitabo. Subo nga gipahayag ni Attorney Indy nga bisan anaapa sa posisyon ng Administrasyong Duterte apan naningkamot gayud nga makabalik ang kanhi organisadong mga grupo nga nagtumong sa pagsamok sa gitagamtam karon nga kahusay, seguridad ug kalinaw sa mamisamisnon ilabi na kanatong mga usamisnon. Kinuduman nga ubos sa liderato ni Deputy Speaker Henry S. Uaminal nga aktibo gayud nga nagsuporta sa kampanya sa national nga pangagamhanan batok sa ilegal nga droga ug kriminalidad. Napapha ang kanhi negatibong imahe sa Misamis Occidental, ilabi na dinhi sa dakbayan sa Uzamis, ingon nga drug capital sa nasud. Ug sa paglingkod sa pwesto sa Ascenso Uzamis team, ubos sa liderato ni Mayor Ando Uaminal, natagamtam sa mga Uzamis nun ang gipangandoy nga pag-asenso sa dakbayan, ilabi na sa pagtagana sa gikinahanglang mga proyekto ug serbisyo sa katawhan, kini bisan pataliwala sa gisagubang nga mga hagit tungod sa pandemya. Gani, tungod sa zero corruption o good governance na ipatuman ni Mayor Ando uban sa suporta sa Konseho sa Dakbayan sa pagpanguna ni Vice Mayor Simplicia Bebe Neri, for 3 years in a row na dawat sa LG Uzamis family ang mga partners ni Mayor Ando sa pagpatuman sa gipangita nga serbisyo sa katawhan ang tanang legal bonuses nga angay ihatag kanila uban sa tanang mga Christmas goods o mga regalo. Kamo, mas dugay na magid mo dira sa City Hall kaysa sa Amoa bisag kaysa ka mayor. Ma-compare man siguro ninyo unsa ang sitwasyon. Kana mga kaigsoonan, tungod lang yun na nga sincero mi. Sincero inyong team Ascenso, sincero inyong team Uaminal. Nga muhatag po yun. Og tinud-anay og lubos-lubos na serbisyo dili lang sa dakbayan pero syempre sa katawhan pod gyud no. Kini nga makaayuhan nga karon lang natagamtam sa katawhan ang delikado nga mawala kun mababagan ang Ascenso Uzamis team sa pagdumala sa dakbayan. Apan gipasalig ni Attorney Indy, bisan sa mga hulga, bisan sa mga kababagan, padayon ang Team Ascenso uban sa pagpanguna ni Deputy Speaker Henry S. Uaminal sa paningkamot ni ini aron padayon nga mahatag sa katawhan ilabi na sa mga Uzamisnon ang itanang gidahom o gihandom nga mga kaayuhan. Ug muna mga kaigsoonan, bisan pag unsa na nga mga threat ilang ipanglabay-labay sa atua, unsa nang mga buling-buling nga ilang pangmugna-mugna panghimo-himo sa atua. Ubisan pag gisulayan na gyud nila nga tirahon ta ang atuang amahan sa grupo sa Team Ascenso mga kaigsoonan. Kami wala na tinag no. Ug kami pagpasalig lang gihapon nga kaning kamayuhan nga nana sa atuang syudad karon. Kaning mga benepisyo nga kung kamo may pasuryahon, naraman na ninyo kung ga-enjoy ba mo kiini o ganahan mi ini. No. Kung akong masulti sa inyo, mga kaigsoonan, kana tanan atong good gusto ipadayon para sunod Pasko. Kita tanan, magkita lang gihapon diri. Happy lang gihapon, mga kaigsoonan. Mensahe ni Deputy Speaker Uaminal sa katawhang misamisnon at tul sa pagsugat sa bagong tuig 2022. Magrasya ug mapagsulay sa tuig 2021 gipadayag gitutukan ni Boyet Bumapa sa maong balita. Ani ang iyang report. Unang mihatag sa iyang Christmas greetings ngadto sa katawhan sa 14 ka mga lungsod og tulo ka syudad sa Misamis Occidental si gubernatorial candidate Deputy Speaker Attorney Henry S. Uaminal. Sa iyang mensahe, matod pa niya nga ang tuig 2021 puno sa mga grasya o blessings sa mga misamis nun o aduna usay mga pagsulay nga midangat. Una niyang ipasalamatan, mao ang maayong pag-manage sa COVID-19 sa mga mayuri sa probinsya nga napugngan ang pagkalat niini. Og adunay mga lungsod nga zero ang kaso sa nasangpit nga virus. Og tungod usab sa mass vaccination kontra COVID-19, nakab-ot sa atong lugar ang herd immunity. Iya usab nga gihangyo ang katawhang misamisnon alang adtong wala pa mabakunahi kontra COVID-19 nga magpabakuna na aron atong mahingpit ang kasulbaran sa problema sa nasangpit nga virus dini sa atong probinsya.
una na itong pasalamatan na tungod sa efficient management sa COVID-19 sa atong mga mayores sa atong probinsya na contain ang maong COVID, na reduce o sa ubang mga lungsod, zero active cases. Atong nakabot ang herd immunity tungod sa mass vaccination o ako sang ipadayon ang paghangyo na katong wala pa mabakunahi, kinahanglan magpabakuna para mahingpit na to ang kasolbaran sa maong problema. Iya usab nga gipadayag ang mga nakumpleto na nga mga development programs sa Distrito 2 nga iyang girepresentahan, sama sa road concreting, building constructions, multipurpose buildings, covered courts ug daghan pa. Iya usab nga na maximize ang paghatag sa mga social services sama sa pre-hospitalization, pre-medical assistance, pre-funeral services ug ang paghatag sa ayuda alang sa COVID-19. Ang expanded pamaskong handog nga miabot na sa tibuok probinsya sa Misamis sa Occidental, dungan usab sa cash gift nga tag 1,000 pesos matag individual. Tungod niini iyang gipasalamatan si Presidente Duterte og si Senator Bongo tungod kay joint effort kini sa national og local government officials sa pagkakaron sa 95% nga giplanuhan nga mahatagan sa expanded pamaskong handog og sa cash gift. Duha na lamang kalungsod ang wala pa mahatagi, nga mao ang lungsod sa Balyangaw og ang lungsod sa Lupisayna. Dulan sa 300,000 persons ang nakadawat sa maong expanded pamaskong handog, 150,000 families ug bukapin sa 30,000 frontliners ang nakabenepisyo sa maong programa. We have expanded our pamaskong handog ipaabot sa tibuok probinsya ug adunay cash gift na tag sa 1,000 pesos kada tao. In addition sa rutinary food packs na atong gihatag kada pamilya. Thanks to President Duterte, Senator Bongo, kay joint efforts katos sa atong national government o sa atong mga local government officials. As of today, 95% na sa atong projected na pagatagaan. Duha na lang kalungsod ang wala matagay, ang lungsod sa Balyangaw o ang lungsod sa Lupisayna. Close to 300,000 persons ang beneficiaries nga nakadawat. Almost 150,000 families of more than 30,000 frontliners ang nakabenefited sa maong programa. Barangay officials, BHW, BPAT, PROC leaders, teachers, o ang atong magbalantay sa kalinaw o kahusay. Tungod sa maong mga grasya, matud pa ni Diis Waminal nga mapasalamaton kaayo siya ngadto sa atong labaw nga makakagahom. Hinungdan nga aduna siya'y hangyo alang adtong wala pa maapil nga makadawat sa maong pamaskong handog. Tungod nining maong mga grasya, mapasalamaton kita sa ato ang makagagahom sa atong Ginoong Diyos. Mamangali nga katong wala makadawat sa maong pamaskong handog, ako mong gihangyo nga kung tinuod ka mo, nagmahal ka na mo, nagsuportar sa maong programa, dili na kinahanglan ipost pa sa Facebook o daoton ang maong programa. What you need to do is just to say your respective barangay captain para matagaan o pagtagan ang hinungdan nga nung wala ka makadawat, and as soon as possible, matagan o pag-schedule.
Ang paghatod sa expanded pamaskong handog o sa cash gift nga tag 1,000 pesos nga gikan ni Presidente Duterte o ni Senator Bongo, gikalipay kini og dako sa katawhang misamiston tungod kay ang tibuok probinsya na ang nakabenepisyo niini og ang pamilyang Waminal miduyog usab sa kalipay nga gibati sa katawhang misamiston og tungod sa maong grasya nga nadawat sa pamilyang Waminal ila kining gipaambit ngadto sa katawhan sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental pinaagi sa expanded pamaskong handog. Daghan kang salamat nga sa si Congressman. Daghang salamat ni Vice Governor ni Congressman. Ay daghang salamat nga nakadawat mi pinaskuhan. Daghang salamat sa pamaskong handog. Daghang kay salamat sa pinaskuhan. Daghang salamat sa pamaskong agihatag kanamo. Salamat, daghang salamat sa pinaskuhan. Maraming salamat po sa pinaskuhan. Daghang salamat sa pinaskuhan. Gawa sa mga blessings, aduna usay mga grasya nga nadawat sa iyang pamilya, ilabi na ang gasa sa kinabuhi, sama pananglitan adtong bulan sa Mayo sa tuig 2021. Human sa first dose sa kongresista, wala damha nga natakbuyan siya sa COVID-19. Mapasalamaton siya sa labaw nga makagagahom sa paspas nga pag-recover nga naluwas ang iyang kinabuhi sa makamatay nga sakit nga COVID-19 og iya usab nga giampo ang uban nga natakbuyan nga wala gayud makakaya sa maong virus. Gawas sa maong mga blessings, aduna sad nga mga gasa nga nadawat kanamo niadtong May nining tuiga. Human sa akong first dose, I was natakbuyan ko sa COVID-19. O mapasalamatan ta sa akong Ginoo for my speedy recovery, for saving my life. As we also pray for those who didn't make it, that they are now the kingdom of the Lord, enjoying the eternal life. Alang sa Usamis Today, kini si Buyit Lumapas. Salamat Buyit. Asan sa Usamis Administration miduyog sa paghandom sa ika-125 katuig nga kasumaran sa kamatayon ni Dr. Jose T. Rizal. Ma-report si Leon Chumidalio. Sayo sa buntag, Disyembre 30, tuig 2021, midangat sa Usamis City Hall Ground ang mga sakop sa sangguniang panglungsod sa Usamis nga gipanguluhan ni Vice Mayor Simplicia Bibinere aron sa paghandom sa ika-125 katuig na kamatayon sa atong national hero Dr. Jose P. Rizal. Sila si Vice Mayor Bibinere, Kunsyal ni Nita Linsag, Kunsyal Lolly Puentes Cipres, Kunsyal Cecil Co o Kunsyal Kat Katlim ang naka-Pilipinyana attire, samtang sila si Kunsyal Eduardo Tata Acevedo, Kunsyal Juanito Junjun Sakin, Kunsyal Attorney Daniel Lau, Kunsyal Attorney Marcelian Tapayan, Kunsyal Dinky Suizo, Kunsyal Archie Romero o ang umaabot na Kunsyal sa Usamis, Kapitan Saulo Salvador ang nakabarong Tagalog attire. Sa wala pa mihalad o mga bulak ang masakop sa konseho ngadto sa monumento ni Dr. Jose P. Rizal, gipahigayon una nila ang flag raising ceremony uban ni Kunsyal Dinky Suizo nga naglead sa pambansang awit. Bayang Maguindanao, presyo silanganan, alam ng puso sa ibig mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magitin. Sa manlulupit, di ka pasisilip, sa lagat at bundok, sa simoy at sa langit mong buka, may dinagang tulad, awit sa paglayang inamahal, ang isa't ng wataw at mo'y tagumpay na nagilinig, ang bituin at araw niyang kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay ang langit sa piling mo. Aming higaya na pagmay mag-apit ang mamatay ng dahil sa'yo.
Gipahayag ni Vice Mayor ni Ring ang local government unit sa Osamis miduyog og mi-offer og bulak alang sa paghatag og bili sa paghandom sa ika-125 ka tuig nga death anniversary sa atong national hero Dr. Jose P. Rizal. We are commemorating his death anniversary on December 30. Okay. So with this, the local government unit of Osamis, this lovely offering, this simple ceremony to honor his death. So we have this red laying of flowers that we offer to our national hero. So in behalf of our city mayor, Mayor Ando, we have here, and the member of the Sangguniang Pangkupsud, we are heartily offering this day for in commemoration of this day. And with this, may we say, one Our Father, one Hail Mary, for the eternal repose of this day. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. The kingdom come, the will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us to the kingdom, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Thank you. 64 years. Kainumduman nga sa matagtuig gisaulog sa Pilipinas ang Rizal Day aron paghandom sa pagkabayani o pagkamartir sa atong pambansang bayani Dr. Jose P. Rizal nga gipatay pinaagi sa firing squad sa Bagumbayan nga karon Rizal Park nitong December 30 tuig 1896. Alang sa Osamis Today, ako si Leon Shumidanyo. Sa ito ang COVID-19 updates, gikan sa City Health Office, as of January 2, 2022, new cases, 1, active cases, 1, OFW. Total number of recoveries, 1,261, deaths, 163. Total confirmed cases, 1,425. Sa tuang community update, good news, Osamis, nakabot na nato ang 86.9% sa target population nga nagpasabot. Nga 86.9% sa atong target population sa mga Osamisnons ang at least naka-first dose ug fully vaccinated na ang 70.2% sa atong target population. So nagawag si Mayor Ando sa tanan nga magpabakuna gayud ug maningkamot nga mutaas pa sa atong target ang mga Osamisnons nga mabakunahan. Congratulations ug daghang salamat to Mayor Ando ug sa atong vaccination team uban sa pagpanguna ni Dr. Holly Tago nga naningkamot gayud nga maprotektahan kita gikan sa COVID-19. Again, thank you and congratulations for this milestone. Again, thank you and congratulations for this milestone. Ang Osamis Today hatod kanato as a public service feature sa Senso Osamis News Channel ubos sa pagdumala sa LG Osamis pinaagi ni Mayor Sancho Fernando Ando Waminal. Alang sa dugang information, please like our official Facebook pages, Mayor Ando Waminal and Senso Osamis News Channel, and please subscribe to the official Senso Osamis YouTube channel. Sa ngalan sa kintibukang AONC team, Dazil Humuan Tekson, daghang salamat. Asenso Osamis, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. And